Hello guys, it's your boy Ritoy. Yeah. And welcome back sa tuwang vlog. Kumusta? Kami diri okay ra. Salamat sa Ginoo. Kamu diha pinaot unta nga okay ra pud mo no? And for today's video guys, kuyogin mi ninyo sa muang lakaw karon. Padulong mi karon sa Yosemite National Park. Mga 2 hours drive din siya gikan sa Modesto no. Dayon first time di ay namo ni na maka adto dito no. And kuyog di ay namo karon ang amuang friends silang Luben and LJ. Bali nag-usara di mi ani og sakyanan no para bibo ba magsustorya mi sa amuang pagbiyahe. And karon na nami sa Southgate entrance no. And naa siya entrance fee. Bali ibutang lang nako din sa screen para nalang mo'y idea if feel siya. Dayon kami kay naman mi annual pass maong wala na mi nakabayad sa maong entrance fee. So nakaingon ko nga medyo nakatipid gid mi no. Kay kung wala mi atong annual pass, magbayad pa ang kadausan namo. Tapos wala pay labot ang imong sakyanan. Bali mobayad pa gyud ka og parking fee. Compare nimo kung naa kay annual pass, dala na tanan hasta ang imong sakyanan. Dayon mikuha mi aning annual pass kay ang among mangong kasagaran nga laagan is mga national park manggod. So kabalo ko nga magamit ra gyud namo ni siya. Dayon karon paingon na mi ani sa Bridal Veil Falls, and gikan sa entrance paingon dito sa falls is mo biyahe pa og mga 30 to 40 minutes no. Usa ka maabot dito. Pero depende pud siya sa inyong destinasyon kung unsa ang inyong gustong adtuan. Kay dako man gud ning Yosemite National Park. Bali daghag mga trip diri ba. Depende kung unsa ang lugar na gusto ninyong adtuon. Pag gawas na mo sa tunnel, bali mao ni siya ang view diri. Dayon usa pud ni siya sa mga lugar diri nga nindot magpa-picture no. Ang pangalan ani diri nga lugar is Tunnel View. Pero wala lang mi nakahunong diri dapita kay walay space ang parking. Nice kayong view din no. Bridal Veil. Daghang pong taong laag din eh. Diri nalingaw si Lucas ug tan-aw ning mga tao no nga naa diri kilid sa suba nagpa-picture. Pero nilang daghana bibo kayo sila.
And karon padayon na mi og lakaw, padulong na mi ani kung asa yun mahagbog ang tubig sa falls o perti sa libuha. Excuse. Picturean na mo, Ben. Sige. Ikaw ka na eh. Here, wait lang na. Picture. Di ba nakita? Ito? Na. Ba't ito yung GP? 1, 2, 3. Makatito na yung Ben. Heavy. Look at. Right. Yeah. Oh, God. Ay, naglingkod, Ben. Oh, kana likod ka lang mo. The arm. Ako na bita. Ala pre, suot kamay. Ala. Here, man. Yeah. Kamu na po. Lagi mo din. Udara mo. Oh. Karon pag humana mo og pa-picture sa my falls, bali pabalik na mi ani sa parking itamo sa sakyanan. Kay mo adto na mi ani sa ilahang visitor center para mukaon sa amo ang paniudto. Masa nang gusla pre? Gutom. Laila mo na no? Lain laon na nagataon sa mga. Mura siya ganabitaw. Mura kag wag tama na kag energy sa pagluto. Mura na kag padung bitaw kuyok pa. Kaya nadunggan ako nano katong bang vlogger bang. Oh yeah. Tumala ba? Ah, si Kuan. Katong nanagboko directing vlogs sa FB. Adri na kay gusla kay ko. Kao na to dire. Magkambing-kambing ba siya? Oo. Lawom nga term ba nga murag ka ng Sa ka gusla no? lawom nga term nga murag binuang mo no? Grabe lang. I-arrange ba? Murag i-carve. Gani, i-carve rin yun. Ah, natin simbahan diri, cathedral man. Tutulog tarong mo. Turn left into the parking lot. Kung entry mo, ito patasan na. Karon na nami diri sa ilang parkingan sa visitor center no. Pero pastang dugayan na mo naka-park ani. Eh puno-puno pod. Siguro nakatuluan pod siguro mi sige og tuyok-tuyok ani. Ang tod nga nakita mi og bakante. Eh kaning pagka ani agod namo natunong pod nga ting paniudto ba. Mao siguro ming dagsa po ng mga tao kay kani mo nila ang visitor center din na ay kantin tapad nga namaligya po ng mga pagkaon. Dayon kay dugay man kayo mi nakakita og parking no. Gidrop na lang namo sila Janet ug LJ didto dool sa visitor center. Dayon kami ni Lucas ug Luben ing sunod lang mi dala ang among mga pagkaon na gibalon. Yeah. Na sapatos. Ano rin ang palit mo? Ano ang palit burger? Yun na? Kung ito ka ako? Ano ang palit mo chicken tenders? Grapes. Laki yung grapes. You need to eat those grapes.
Una-una ako. Burger kasi lagi rin itong bite burger. Kanina. Ako si isa ako. Itong kaon? Yan. Big it's big. Big burger. Try yan. Mahal ba niyo po ang 20 taon eh. Para na sa imong nga lukas. Wakin kaon. Kaon. Kaya sa gila. Pero apil na ang grape. Apil na. Tanan na. Kaun na dugo. Ano yung price? Pero beef jerky. Kaya sa itlog dito. Manok ako. Adidas. Ganong egg are. Panitip mo ko are. Nilungag. Ano yung kita ba? Sa covers bus ba? Kaya Alam mo katlag asin di ay. gastuan. Uman. Abi na mo gumalit ka mo ni RR. CJ. Anak ko yung lugin ka. Kung dili ba ka? Ha? Taas mo ng pila dito ba? May pag-iupira na to sabay kay Lucas. Pero dali ra. Dali na kailangan ng staff. So, taas kay pila. Chicharon. Oh, cover ra. Burger na po, burger. Oh, bite burger oh. Kasi ikinay onion. Kid mga bread. Wow, this bread. Burger ba? Later after the burger, crunchy. Price or price? Wala pa di ay. Price look. Naglibol doon sa pagkaon ng bukas ba? Yung ubang bata, ulo kayo mukhaon siya, no? Pag humana mo og pangaon, nanulod na may dinhi sa visitor center. Nananaw mi dinhi og unsay ilang mga baligya, no? Dayon nangita sad ko og magnet and sticker para pang souvenir ba. Wala. Karon pagka humana mo dito sa may visitor center, padulong na mi ani sa sa may Indian village. Ang kani nga is refrigerated lingko na ni. Diya dapita, no? Reserve yung dilaw. Tangan pa. Oh, para di mabuhat. So, CE. Ako yung galing sa awa na. 1,000 years ni Vikings arrived in North America. Palit-palit. Puno yung pero years, mga years. Mo dini kani? Ani? Kana. Grabe, no? Kick Pwede na gud sa himong lamisa. the tree. Atas motor eh. Oh, bike.
Indian America's Pioneer motorcycle. Mo nila mga gamit, no? Dato nila. Yahong ni sunan sa mga sabaw ba, mga bulalo. Hindi tao nila. Ano yung mga dagko na kayo, mga pistahan na yung panghanda nila. Mayuhan nila mo kung ano mo kung ano, buhat no. Basket. Bro, tinuod no? Ito na pagbuhat ng pana ba? Anwan. Ang kuan, gitinganan. Kaya sila mag-meeting. Indian Village. Unsad ni oy. Unsad ni mo. Sila nakigabuhatan eh? Kaya kuan na naman. O representation rin no? Pero inaani. Kaya ni, Jud. Hindi ba basta ako mag-uwan. Tulo guro na eh. Kasi 5 kids po nga. Masa sila. Naglingin ko. Mukha rin sa no? So, ito basta ano na. Tagpi, no? Panit rin pre no? Siya? Sige. Mura pina. Ay, lainang. Dali, awan. Sierra Skyline. Dara. Dara. Oh, hotel. Kani? Ascend Hotel. Oh, kana. 1 hour. 1 hour? Oh. Oh. Ayun, karon padulong na miani sa among hotel no. Kay si Lucas aning mga orasa kay naghilak-hilak na. Siguro gikapuyan na siya sa among gibuhat nga sige na lang mi og lakaw-lakaw sa lugar no. Dayon karon
abot na mi sa amuang hotel. Dayon mauna ni siyang itsura din sa sulod, no? And mag quick room tour lang ta guys. Unahan sa po ano. Please come in. Nindot ang lugar guys ng kuan. Ang giabangan dire. Ni nice ang lugar. Dire sa Sierra Sky Ranch. Mo ni siya guys, ang pangalan. Ayun sa Isuroy medini sa lugar. Sa iyang palibot, no, kung unsay naa dire. Napos sila pool dire sa kilid. Na manang pool. Napansin ako dire sigara ang naa dire kay mga tiguwang. No? Siguro nagkuanan ni sila ba kanang retired ba. Then palipas oras na lang guro sila dire sa kuan. Bakasyon sila dire. Nice po lugar, no? Ikot sa mo. Affordable na po dire, no? Oh, ano po? 250. 250 ang kuan. 250 per night. Tapos dool ra po dire mga kuan, mga tindahan, mga palitanan. Tapos nabigay ko andre guys, libre breakfast. Yeah. Rosemary, oh. Diba? Bukas lang rosemary, eh. Ano din? Ito ano? Kita na siya ng swimming pool ba? Kuan man niyo kaning lavender. Oh, lavender. Lavender, no? Tayo. Sige si Lucas, oh. Di mo ka. Unsa kay ngalan na ning kuan na dula, ah? Di mo ka, pre. There's only Wow. Get the other one, favorite in the back. Oh, get the other one, me. Gi try. Here, view here. Oh, shoot here. Okay. Gi shoot. Stand here, no, stand. Stand here. Oh, here, oh. Ipagdala na to siya panligo gid ay paligo na to siya. Here, view. Stand. Oh, stand here. Oh, there's more, oh. One more, oh. Basa na may imong kasunis ah. Yeah! Gidang ko, eh. Mayuwas mo na ko, eh. Pang! 3 points. Gi! Mag-inabang na, be. Pang! Wow! Oh, mayuha, eh. Pag humana mo og libot-libot dito sa lugar sa among gi-stayhan nga hotel, nagpahulay lang sa ami kadali dayon paghuman mauna ni nangita nami ani og asa mi makakaon para sa amuang panihapon og diri mi nag-end up sa Kyoto Cafe. Ayer rules. Hold on na rules. Watch na your ko heaven. Sobraan na murag na underestimate mo na to ano. Ang akong nasulti silang pagkaon diri is lami siya and sulit kay daghan po ng ilang servings, no? Pag humana mo og panihapon, nanguli ra pud mi dayon, tapos nagsuot na day ko ani og jacket, no? Eh medyo gibati naman ko katugnaw gud. Dayon ang trip na mo ani ron kay plano mi nga
makasigahon nila ang fire pit samtang dinhi sa mi magtambay. Karon gihalingan na ni nanay ang fire pit, no? Siya day ang nasa front desk, tig-accommodate sa mga guest. Dayon mi ana mi sa iyaha nga okay ra ug kami ra unta ang maghaling. Pero ming balibad siya kay ana siya nga naa daw na sa ilahang rules nga sila'y muhaling para sa ilahang mga guest. Siguro for safety purposes or sa baba kay laing mga rason, no? Good job. Just adjusted a little bit. Alright. Thank you. You're Oh, sit down here. Sit down. Sit down, sit down. Down. Sure, beside mama. Right? I think that's why. Yeah. Yeah. That's good. Thank you. You're I welcome. appreciate you, man. Thank you, man. Sit down, sit down. Please, stop holding your lumot, Bobby. Okay, ang air mo sa yan. Sige na. Like baho pagkahuya, no? Ang good siya, pero wood good siya nga kanang nindot ba? Kanang good lumber na may mga baho. Mao ba? Pag Ano ba bahukuan? wala ka na. Kabantay ka Bawang na. katol sa ron. Good lumber good siya. Di na siya treated kay kung ano. Smells good. Local wood rin ba siya? Ilahara man nga process. Sa wala siguro po naglamok, no? Nabahuka, no? Inani mo doon ba, no? Sa salida mga kapong kada Domingo sa ABS-CBN. Ay, oh, tanaw ko ato. Are you Galirong afraid? mo Oh, sila. magalirong sila. Mag-story-storyahan Oh, na niya eh. magbutang din to katong sa to. Sobrang balas. Oh, ana din. Shh. Wah, ito, are you afraid? Oh, tanaw na. Sus. Wah, tanaw ko. Gabiin na kayo na yung salita. Amo, siguro wala. Kabalo kay Nindot sa na. Kay Lunes pag basta kada Domingo na, no? Oo, kada Domingo, gabi na. Mutanaw siya ko itong upat-upat. Ano ka kabantay? Pero ano, are you afraid of the dark? English mo? English. Di Tagalog mo guro na, no? Isabot Buto, na. kalimot mo. Big na big. Hot. It's warm. It's warm for us because it's very Cool. tanaw ko itong kita ba itong baby's day out? Baby's day out. Itong bata ba nga anak sa mga dato ba ikidnap di bata pa siya. Dito mga itong bata ng kamang-kamang. Mauto. Moto. Oh. Or sa train. Sa syudad. Sa New York mo itong syudad, no? Oh. Abro, wait. Patao. May sige bata. Di siya makita sa mga taong galakaw. Eh, Oh. sige rin ka mga na. Lagyan na sa mga tao. Oh. Tagal eh. Katong hapit baligsan ba? Oh. Sus, tuwaran siya sa Ito, sidahan. Kaya naman yung warm. Atong bata. Wala dito sa kung nauna ba nga? Hindi siya makita sa Oh, mga bitaw lagi. bata ko. Wala Wala pa- kayo kung dali ilaro ng Wala bata yan. wala ra ba AI sa una so Gani. ikuan dito kapila ka tugiti. Yeah. Nice, imuhang ko, Andy. Yeah, yes. Yes. So, Kalot lukot. that's why you never play Yes, fire, the huh? fire's hot. Okay na nila, experience mo. Inani ka para maigangan na. Okay, ay igang Or kayo. na magkakalayos gawas. Hapon yun, nadagang na, daw. Nilik, oy. Nanihig. Daw, sa Nagmarites. May kuan sa Sige mga na ba nakaulit? Manigil sa uli no. Ulit. Yan na gid siguro. natagaan na kag sabon. Ano ka gusto na pinili? Wala na, puntang pangit, hindi ko na ikaw. Sige, soda na, no? Wala tawa na to sa muros na ba? Oo, ana, labi na ganang nag-eskwela yung syudad ba? Si kuan man Ano, eskwela. nambok. Nambok ay. Oh,
Binuang siguro na kanto. Tabian siya mo sa inyo. Makadingaw biya ko. Gani. Marites, no? Good morning guys. Og karon padulong na mi ani mamahaw no. Og ingon ani di ay ni nang pamahaw diri. Sigara nimo makita diri is coffee, bread, fresh milk, juice. Dayon naapod sila fruits o hard boiled egg. You're staying here. No! I want to stay to the lake. To the lake? Oh, you stay to the lake. We go to another lake. We'll find some lake. Karon kay padulong na mi ani pauli no. Dayon ang among nasabutan nga dili na may mamalik og sulod dito sa Yosemite. Kay gikan diri sa among gistayhan nga hotel, mobiyahe pa man gud mi og mga 2 hours kapin pauli sa Modesto. And maapikhan na mi sa among oras. So mao to nga nasabutan namo nga sa sunod na lang pod ig makahigayon mi og taas-taas nga panahon mamalik mi dire kay tungod sa kadako sa lugar wa gyud namo malibot ang tanang spot sa Yosemite. Dayon kani ming hapit mi ani kadali diri sa may Bass Lake no. Kay along the way ra man ni siya. Gisuraya lang namo og bisitang lugar og unsay naa. Dayon pag-abot namo dinhi is ang akong may istorya kay dili kayo siya kalindutan no. Ora karaan na kayo ang lugar o wala kayo siya maayo pagka-maintain. Amoy balibulan na diya, oh. Oh, dam, no? Pahagas sila. Taas ang tubig. May changes na. So, dam din siya. Duta kayo, no? So, mga balay. No? Saan ang balay at bang noon? Goose. Wait lang. I got fired! Goose. Goose. Ew. Up the goose. Hugaw kayo, eh. Oh, dirty look, oh. Look at the one, it's brown. Wapo yung lugar, no? Peaceful. Ako ba nagbiyo? And karon kay ming padayon nami sa among pagbiyahe no, pauli. Dayon samtang nagbiyahe mi
Diri na lang nako isingit ang among mga pictures no atong napami sa Yosemite. And unta ma-enjoy ninyo ang among mga pictures o hasta na pud ang view. And karon kay naabot namin sa Modesto no. Dayon diri namin diretso sa Filipino corner para mangaon. Is the one at the end over there. Liguan ka na. One of the Diligua. Ah, okay. Sisig na lang po. Pasasig and kada. Maglamig mo siya lang taon ko. Ito sisig. Kumbo siya yan. Oo. Na, oy, diet. No diet. No diet for now. Thank you, Lord. Ano siya pagkaon nila, no? Ano siya pagkaon? Lami ang putong usa, no? Itong kusina, no? Ay, mura. Dire dito. Mura din eh. Busir ako nilo ah. Tax is 13. Ana pa nila, in dool dire. Dodo dito sa mua. Pero orderon pa to. Bukit ayon. Ako kanang kuan siya, kanang Lutoon. lutuon pa nila. Ah, pero tindahan dyan po, ingon ani lapon. Gamay siya, gamay. Then may max tayo. Kani at least kay tulo-tuloon lang nimo ba? So, kadugay ato. Dugay jud. Dugay jud kayo siya. Pero gamay ito siya kasi sanay dako ang lugar. Bye-bye na. Boss, salamat sad. Sunod na pod pon. Bye. Balik raman na sila. Sige pre, amping mo. Bye-bye.